Pungpungan sa mga magpapatigayon sa Sugbo, mutabang sa apektadong mga mag-uuma ug mananagat sa Northern Cebu alang sa alternatibong panginabuhian. Gipahibaw sa Department of Agriculture o DA7 nga milyones pesos ang balor sa danyo sa agrikultura tungod sa linog. Posibleng musaka pa kini kung matapos na ang gihimo nilang evaluation. Ila pang gisubay karon kung aduna bay mga umahan ang di na mamahimong makatikad kay adunay sinkhole ug mga pagpangliki resulta sa magnitude 6.9 nga linog ug sa mga aftershocks. Apektado usab ang mga mananagat kay wala una sila managat tungod sa kahadlok sa namugnang mga sinkhole sa kadagatan. Matud ni Reagan King, Vice President sa Cebu Chamber of Commerce and Industry, nga makig-alayon sila sa nagkadiiyang ahensya o departamento alang sa tabang nga ipadangat sa mga mag-uuma, mananagat ug mga apektadong negosyante nga sakop sa small and medium enterprise. Andam yun kami, no? Labi na our main focus gud sa Cebu Chamber is really to support the MSMEs, mga micro, small, medium enterprise. We are here also to present also to the people of the North unsay mga alternative businesses as well nga ma-offer nato